naay mga butang nga dili makadaot sa pagpuasa. Mga hindi nakasira ng fasting. Ang una, insulin sa may diabetes. Dili na siya makadaot sa fasting. Sunod, inhaler o nebulizer oxygen, dili makadaot sa fasting. Nakay-hubak, nakay-hika, tapos nagwan ng nebulizer, di na siya makadaot sa fasting. Okay ra, dayon ra. Sunod, toothpaste, kung brush ka, di na siya makadaot sa, yung tulon. Sunod, eye drops, sabi mong mata ni mo, dili na siya makadaot sa fasting. Sunod, pills na ginabutang sa ilalong sa dila para sa taong may sakit sa kasing-kasing. Katong ginabutang sa dila, dili na siya makadaot sa fasting. Sunod, mga ginapahid sa lawas sama sa mga oil, mga ointment, lotion, cream, makeup, eyeliner, betadine, alcohol, dili na siya makadaot sa fasting. Kuha na to.